What's up mga chuy? So sirado ng EBS, mag-update ang bagong channel ron. Welcome to Going Bulilit! Welcome to Banana Split! Dili maoy. Oh, didi mo, day? Welcome to Showtime! Tamaga, uy. Dili Sa mo. Welcome to TV Patrol. Uy. Welcome to Lubisaya TV. This is Oxygen, I'm net. Let's go! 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 Huy! Bagal na yung makeup day. Asay haya ron. Oy! Sama niya bugo. Kau ba? Ay, kabulag-bulagan ka. Kinatay bayat nga ba biraha? Biraha! Sama niya bugo. Sakit paminahon ang mabulagan. Pero mas masakit paminawon ang muli ka nga way sudaan. Oy! Sama niya bugo. Uy! Wakay kwarta! Tala! Mamayot ta! Mamayot ta! Hoy! Sama niya bugo. What's up, Bugok? Shout out lang ko sa akong pamilya nga naa sa balay karon. Labi na sa akong asawa. Gugmakin ako na. Hi mga bugok. Hi dahil sa mga bugok na mga barkada dahil sa Easter Poblacion. Silang Pristi Bunga. Daghan pa na sila Friday night. Amping mga lods. What's up mga bugok? Shout out ko sa akong pamilya dira sa Orqueta, sa mga Marshall family o sa mga barkada nga The Adventure Squad o Team Gala. That's all. So representing de Lubisaya TV. So karon gisugdan. Ambot lang basin ugma inop contract na bud ni. So shout out sa asawa, sa mini, sa eskwela, sa akong anak na ring kilid sig dagan ug sa LGB mga lods. Danay yung gipaabot, abot na sugdan na to ni. Og sa Monterico Viners og sa Tapoy Samals mga tol. Shout out mo og si J Caliso og si Jimbert Aplaca, si Jipoy og si Johnny Alborte. Birthday mi ugma. What's up? So kalimot, just click like, share og subscribe sa among YouTube channel para updated ka permis sa mga bugok nga naa diri sa matubangan. Goodbye mga bugok.